Patay ang usa ka tawo human gikatahong naanod samtang tulo ka balay ang totally damaged sa pagbaha sa Sarangani. Samtang gatusan ka magbanay ang apektado sa pagbaha nga epekto sa LPA ang nagtinero sa evacuation center sa Sarangani o General Santos City. Ari ang report. Sa Malungon, Sarangani, usa ka lalaki sa barangay San Juan ang gikatahong namatay human maanod sa baha atol sa kusog nga pag-ulan niadtong Huwebes sa buntag. Matod sa report sa Sarangani Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, naanod kuno ang biktima diyang misulay kini og tabok sa sapa sa lugar. Gidugang sa PDRRMO Sarangani, 8 ka mga barangay sa Malungon ang apektado sa pagbaha gumikan sa pag-apaw sa Malungon River. Sa Alabel, Sarangani, kapin 50 ka mga pamilya ang temporaryong nagtiner karon sa municipal gym ug barangay gym sa Maribulan, Alabel, human mabahaan niadtong Huwebes sa buntag tungod sa paglapaw sa Buayan River. Nag-uusab kining residente nga si Rosalinda Tang, human gianod ang ilang mga gamit ug naguba ang ilang balay atol sa kusog nga bulog sa baha. Kauban ang iyang unom ka anak, dinhi sila karon sa municipal gym nagtiner. Una, anod tanan kay pag ikan namo dito gahapon, kuan ka ng akong mga anak lang akong gidala niya ang akong bana siya na lang nabilin sa balay. Wala jud siya makuha bisag isa. Matod sa barangay kapitan, kapin kun kulang tulo ka mga balay ang totally damaged sa sitio Lower Bayan nga mo'y gibaha gayud sanglit anaa kini duol sa Buayan River. Hinuon naghatag naman daw og paunang tabang ang lokal nga kagamhanan sa Alabel alang sa mga apektadong residente. So, sa initial nga kuan ano ni mga isa ka charge sa murag assembly of God, so na-damage sa wala jud mga najud siguro sa mga ang mga tulo ka balay, ang uban na-damage pod kay wala ingon nga natumba pero ang uban nagtahirig manginana sir. Si Mayor Salarda ganina doon na ipadala siya diri nga bugas og dinhi sa Buayan, General Santos City, dulan 200 sab ka pamilya ang apektado sa pagbaha. Dinhi gihikling sa isolation facility sa Buayan ang tanang mga nabahaan sa maong barangay gikan sa Purok 1 ug Purok 2. Hinuon, wala man daw mga balay nga nangaguba apan dili pa nila tugutan ang mga residente nga mobalik sa ilang mga balay. Sa karon, ana-ana sa normal ang dagan sa Buayan River. At this time, the assistance are being given to them, and as soon as we find that they can already free and safe to go back to their houses, we will do that in the afternoon siguro. But considering naman na hindi naman masyado ang ulan ngayon, Padayong gibantayan karon sa Pag-asa ang low pressure area nga nasa 245 km east sa General Santos City. Ana kini sulod sa ITCZ, hinungdan sa LPA. Kini gihapon ang maghatod og mga pag-ulan sa dakong bahin sa Mindanao. Gipahimangnuan ang mga residente sa posibleng pagbaha ug landslide. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.